Ang istorya sa Alibangbang sama sa istorya sa imong kinabuhi. Sa makausa, usa ka tawo ang nakakaplag sa usa ka alibangbang nga nagsugod sa pagpitik gikan sa iyang tipaka. Milingkod siya og gitan-aw ang alibangbang sa pipila ka mga oras. Ingon na nanimbasog sa pambugos kaugalingon pinaagi sa usa ka gamay nga lungag. Pagkahuman, kalit kini nga minghunong sa pag-uswag ug ingon kini mihuot. Busa ang tawo mihukom nga tabangan ang alibangbang. Nagkuha siya og usa ka pares nga gunting ug iputol ang nahibilin nga bahin sa tipaka. Unya ang alibangbang dali nga mitumaw. Ug kini adunay nabuak nga bag-o nga mga pako ug gamay nga lawas. Ang tawo wala naguna-una bahay niini. Ug siya aming lingkod naghulat alang sa mga pako sa pagdako aron pagsuporta sa alibangbang. Bisan pa wala kana may tabo. Ang alibangbang migahin sa nahibilin nga kinabuhi nga dili makalupad. Nagkamang sa palibot nga adunay gamay nga mga pako ug usa ka nag-ayo nga lawas. Bisan gipangandoy sa kasing-kasing sa tawo. Siya wala kasabot niini nga ang pagpugong sa tipaka ug ang pakigbisog nga kinahanglan sa alibangbang aron makuha ang kaugalingong paagi sa gamay nga lunga. Mao ang paagi sa pagkuha sa likido gikan sa lawas sa alibangbang hangtod sa mga pako niini. Mao sa pag-andam sa iyang kaugalingon alang sa paglupad. Mao kini ang iyang kagawasan. Nakakita ka sa kinabuhi, sa imong kinabuhi. Your struggles help to develop your strengths. Ang imong mga palimbaso makatabang kini sa paglambo sa imong mga kusog. If you never struggle, you will never grow and get stronger. Kung dili ka malimbasog, dili ka gayud magatubo. Ug dili ka mahimong makusgan. Ug mao nga mahinungdanon alang kanatong tanan aron masulbad ang mga hagit usahay sa atong kaugaling. Ug dili ang pagsalig sa tabang gikan sa uban sa tanang mga panahon. Pag-awas dito, lakaw sa imong kaugalingon nga paagi. Adtua ang imong kaugalingon katubanga ang mga hagit nga babag sa imong kinabuhi. Kini aron mahimo ka nga tawo makusganon.